Mangigsoon atong sawan ng sugilanon ni Chris, 20 years old, inahan na pandili asawa, taga Cebu nga Cebu. May hapon Cebu nga Cebu kang Chris ang atong sender karong adlaw. Apan sa dili pa, congratulations sa atong mga SWAT suliran winner sa buwan sa Enero. Si Ana taga Cebu City dunay premyo nga 2,000. Si Udan taga Danau City dunay premyo nga 2,000. Si Rap taga Gihulngan City dunay premyo nga 2,000. Mga kaparentihan kay Galaan Kabanayan ni Ana Cebu City, Udan Danau City, Rap Gihulngan City, palihog pagtaho kanila, ipakubra ang ilang premyo nga tag 2,000 pesos kada usa, kay kung dili kini kubrahon sud sa 4 ka semana, mobalik kini sa panudlanan sa atong mga sponsor. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Iframo, Cebu City, nagtanyag sa mga kursong nursing, midwifery, practical nurse, nursing aid, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten, ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau ug Family Clinic Ramos magadungan kini sugod Marso lahos Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Ramos, Cebu City mubukas sa High School Department karong Hunyo, 2,000 Gs. Entrance 500, binuwan nga tuition 600 pesos kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. Ug karon kay Cebu nga City, ay Cebu nga Cebu. Sa nag-edad ka pa lamang o 9 anyos, imo nang nakita ang imong amahan nga sakit kaayo ang kilid. Nangonsulta og doktor. Ug matod sa doktor, bato gayud sa rinyon. Nagresita ang doktor og daghang tambal ug tuod man ang bato sa rinyon sa imong amahan nahilis ug iya kining naihi uban sa iyang ihi. Nanggawas ang mga bato gikan sa rinyon nga mura napulpog nga kining bas. Ingon ang doktor di na lang operahan kay nahilis ang bato sa pantog. Sa ngatong-ngatong imong inahan nagreklamo nga banhod kuno ang iyang bukton. Wala mangonsultag doktor kay walay panudlanan. Iya lang kining hapasan, lanahan, ug banyusan. Ikaw, Chris, miandang ka sa pag-eskwela, bisan kod ang imong naabot first year college ra. Kay naglisod og budget ang imong amahan ug inahan kay pulos man kini sila mag-uuma. Nakahuman kag first year college, apan nakatrabaho ka sa usa ka forwarding company, parehab LBC. Ug ikaw na ang nagbuhi sa imong mga ginikanan. Ang imong amahan ug inahan nagtrabaho sa uma. Ang imong amahan nakasinati nga ang iyang tae dunay apol-apol nga dugo. Walay panudlanan, wala makaadto og doktor, midangop lamang og tambalan. Sugo sa kapalaran ikaw, Chris, murag gipaangkan. Ang imong ginikanan midawat na lang gyud nimo kay mao may imong kapalaran. Ang imong suliran karon, Chris, ang imong anak kay inahan man ka apan dili asawa ug ang katigwangon sa imong mga ginikanan nga nagkinahanglan og medical attendance. Kini ang sugilanon ni Chris nga iyang pasaw-an kanato kay sa linghod nga edad iyang nakita ang amahan masakiton sa renyon. Iyang nakita iyang inahan nga masakiton sa bukton. Wala siya makalahutay pag-eskwela kay wa nay budget. Nakahuman siya first year college o nakatrabaho sa usa ka forwarding company. Sugo sa daotang pagkapalaran na paangkan siya. Dinhi misamot ang sakit sa iyang amahan kay dunay dugo sa iyang tae. Way budget wa mapakita og doktor. Pagkakaron ikaw, Chris, wala manarbaho kay gamay pa ang imong anak ug ang imong suliran karon ang medical attention alang sa imong amahan ug inahan. Kini ang sugilanon ni Chris. Pangutana.
Doktora, kining sakit sa kilid sa akong amahan, sakit kani sa kidney. Tungod ba ni sa pagpunay niya inom sa ilimnong makahubog? Ang tubag, dili kaayo sa ilimnong makahubog, kundili sa pagpunay kaon sa mga sudan o pagkaon nga parat. Ug ang iyang kinaiya nga dili kaayo mo inom og daghan nga tubig. Ang sakit sa imong amahan, Chris, sakit sa bato sa rinyon. Dili kani tungod sa pag-inom sa ilimnong makahubog. Tungod kani sa iyang batasan nga maayo gid kaayo siyang mukaon sa mga parat ug minus ang iyang pag-inom sa tubig. Ikaduhang pangutana. Doktora, ngano man nga ang tai sa akong amahan sagol man og dugo? Ang tubag, duha ka kahigayonan nga ang tai sa tao masagulan og dugo. Una ang almoranas. Ikaduha ang cancer sa tinai nga gitawag og colon cancer. Ang almoranas dili peligro. Tungod kay kini maoperahan ug inighuman sa operasyon wala nay kakulian. Apan ang colon cancer dako ang suliran. Kay bisan kung kini operahan na, dunay kahigayunan nga mobalik. Ngano man, cancer man sa tinai. Ikatulong pangutana. Ang akong inahan, doktora, hago kaayo sa uma. Kini ba ang tinubdan nga magbanhod ang iyang bukton? Ang tubag, yes. Pasmo ka na sa kusog. Tungod kay muhikap sa bugnaw, muhikap sa init. Ang mag-uuma sa adlaw nga tanan, na ay init sa adlaw. Inikahuman, maligo o kaha mang himuas, magbasa ba? Busa, dili kini maayo. Nga gikan sa init, manghimasa ug mabasa. Ug dili maayo nga magsagol ang init ug basa sa bukton, sa tiil ug uban pa, kay mauna na giingon sa Binisaya ug pasmo sa kusog. Apan kining pagbanhod sa iyang bukton, maulian kini kung hatagan siya bitamina B1, B6 ug B12. Katapusang pangutana. Human nako sa pagpanganak, doktora, doon na ako'y mga bugas-bugas nga dagko, dapit sa akong ilong, nga naman ka kani. Ang tubag, hormonal imbalance ka na. Tungod kay miagi ka pagburos og pagpanganak, misaka ang imong progesterone o estrogen. Kini ang tinubdan sa hormonal imbalance nga ang imong sebaceous gland sa ilong maoy na angol busa manurok ang mga dagko nga bugas nga gitawag natog grano maldito. Lumalabay ka na. Dili ka na maghasol kanimo for life. Muduol ka lang og dermatologist diha sa Sibunga og mangayo og ointment nga ibagnod sa imong ilong inigawas anang bugas-bugas nga dagko. Apasumpay pangutana. Doktora, inahan ako apan dili asawa. May mo bag imo kung tagaag pinpal? Ang among pinpal diri sa St. Paul gicentralize na nako, ha? Kung buot ka mangayog pinpal mao ni St. Paul College, Bulacau, Cebu City, pinpal, Kirop, Rita Sahonya, kanara. Padalhi lang gyud og envelope nga naay ngan og silyo. Sigurado gyud kang makadawat sa pinpal. Ako nang giduso nga tos akong medical secretary ang pinpal aron masiguro kay makalimtan man ako usahay. Akong pamahayag medical gyud una. Between your father and your mother, ang imahan mo hatagag pagtagad nga naman kanang dugo sa iyang lubot duha bayay lang tugi ana. Malipay lang ta kun kana almoranas. Kay dali raman tambalan, dali ra operahan, barato ra ang operasyon. Apan simba ko, kung cancer ka na, sa tinae, dakong suliran. Mahal ang gasto,
ug karon og unya mubuhis og kinabuhi. Nakahinumdum mo kang President Cory Aquino, mao man ang sakita. Subantayanan kining imong amahan ug ipakita gayud og doktor. Kung almoranas kani wala gi problema. Apan simbako kung cancer kani sa tumoy nga tinae nga gitawag natog colon cancer, dako ka og suliran, Chris. Ikaduha, kanang imong inahan ipaadto lang sa Cebu nga sentro, Rural Health Unit. Ila ka ng tagaan og vitamin B1, B6 ug B12. Ang pagbanhod sa bukton mohonong. Wa po ka masulti, Chris, haing bukton na. Lip bukton gani, delikado kay gikas kasing-kasing ang problema. Right bukton gani, wa gay problema kay vitamina ra kana. Ikatulo, kanang pagtubo sa imong grano maldito sa imong ilong, di na problema. Di po na permanente. Lumalabay lang kana. Tungod sa imong pagburos o pagpanganak, mitaas ang imong estrogen o progesterone. Kana ang tinubdan sa imong grano maldito. Ikaupat, Chris, nakatrabaho ka naman sa una og forwarding company. Kung dako-dako na ang imong anak, balik na to sa imong trabaho aron do na kay permanente nga income. Ikasustento sa imong amahan, sa imong inahan ug sa imong anak. Kini lamang ang bugtong paagi nga makalahutay ka sa kinabuhi tungod kay ang imong suliran karon ang pagbuhi sa imong amahan, ang pagbuhi sa imong inahan ug ang pagbuhi sa imong anak. Chris, hinaot unta inubanan sa gahom sa katalagman, sa gahom sa labing makagagahom, makalahutay ka niining kinabuhia bisan kun wa kay bana. Mga igsuon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon din higyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Sibug Stasyon DYHP Tatak RMN. Daghang salamat.